nimo diri bi kay hugaw kayong balay. Hugo ba diyan? Hugaw oy tanawa oh. Aw, ang palibot sa balay, dili ang balay. Mao gani na unsa di akong gingon. Susma, imong ingon, lipyuan ang balay. Sus oy mao na mangguna sayon. Panglimpyo diri ha napay hugason dito sa kusina. Adi makaya man, perting dagalag hugaw oh. Magpatabang di kasi mong papa. Utabang ba dito mga dili man. Mutabang lagi to. Asa ni siya karon? Nasiyang manok, sige ragapyud-apyud. Ing na to nga patabangon diri limpyo kay mulakaw ko. Asa ni ka magtuma? Sa Center Good mag-grocery. Paubanan na lang ko babi, kaya ako na lang magbit-bit sa imong gay pamalit. Dili lagi pwede kay manghinlo ka diri. Papa na lang gunbang limpyo ma. Susoy tabangi lagi ninyong duha para dali mahuman. Di, si mama, ignagdili tumutabang si papa. Mutabang lagi to kay ako to ingnon ron. Aw, tisting eh. Oy day, panghinlo mo diri sa balay ha. Manoy, hapon na aron. Napakuy buhat to. Unsay ugma, di na po na matrabaho. Mana lang lagi, ginatuloy trabaho diri oh. Sos, na trabaho, sige raghapyod-hapyod sa manok. Bantay lang kay ining uli na ko niya, wag hapon din nahinlo ning balay ha. Ihawon ko na imong mga manok. Inimpyo na lagi ko. Oy sayon, panglimpyo daw diri ingon imong mama. Ay, nguni mama, kita dong dua manglimpyo. Kita gani no, pagkuha nagsilig dito ka kay ikaw maguna diri silig. Dungan lang tapa para patas. Diyos ka sigurista po ni Moy. Sige na ba, pagkuha nagsilig dito. Okay, basta dungan tagsilig pa ha. Papa, daray mo ako ane. Nakuha po dani ikuha niya imo gamay gansi kay ko. Gamay pa mong kupa, tama rin ni Sako ah. Dali na, magnilig na ta dire. Sayon, manghiisa ko ikaw si Tiwas. Tika-tikon pa jud ko nimo pa. Dili na pwede pa. Ah, trabiha po ni Moy, kadiyo trabiha unta. Sige, matiwasan na to ni, paspasan na to ni. Hey, kapuya. Pa, ikaw na pud di kay kapoy na. Sige, kagamay ra na nga trabaho. Humana na lang na tanan. Kapoy na kay pa oy. Kaya ra lagi na nimo, practice man na nimo para maanad ka sa trabaho. Ako rin bahalag hakutan ng tubig. Grabe jud ka pa ba gidaog-daog jud ko nimo karon. Daog-daog sayon, para lang jud maanad ka sa trabaho ba? Ikaw day pa, murag wa pa mong kanaanad sa trabaho. Wa na ahanad. Resim, ligo lang diha. Lansam ka pa. Basta pagdula lang ng cellphone, no. Dula lang ng cellphone. Ikaw ni bahala diha. Oy maayo kay nang limpyo. Oy ikaw ano nagduduha ra kay cellphone? Ayaw mo. Ay,